Paul, unsa man kining pito ka espiritu sa pinadayag 4:5. Basahon nato ang mga teksto ang isitar. Ipadayag 4:5. Mato dinhi, ikan sa trono manggula ang mga kilat o ang madalugdog o lanog sa tingog niini. Dito'y pito ka kinadagkutang mga sulo nga nagsiga atubangan sa trono. Mao kini ang pito ka espiritu sa Dios. So ang pangutana, unsa man kining pito ka mga espiritu sa Dios? Ipadayag kapitulo 5 versikulo 8 mo kining atong mabasa. Usa sa mga pangulo miingon kanako, ayaw paghilak kay ang leyon sa banay ni Huda, ang gamhanang kaliwat ni David, midaog o mitangtang nining upat pito kasilyo. O nakita ko ang dating karnero nga nagtino kaliwala sa tronos o gilibutan siya sa upat ka buhig binuhat. Ang nating karnero daw miagig pagkamatay. May pito kini kasungay o pito ka mga mata nga mao ang pito ka espiritu sa Dios nga gipada ngadto sa tibuok ka kalibutan. Tingnan, ang pito ka espiritu na anaa sa tubangan sa presensya sa Dios gipadala sa Dios ngadto sa tibuok ka kalibutan. Pangutana, kinsa man kining pito ka espiritu nga anaa sa tubangan sa presensya? Gipadayag sa Dios. Unya nakita ko ang pito ka anghel nga nagbarog atubangan sa Dios o gihatagan sila pito ka trompeta. Sila mao ang pito ka espiritu nga gipadala sa Dios ngadto sa tibuok ka kalibutan. Sa ato pa kining pito ka espiritu, mga spirit beings kini nga naa sila sa atubangan sa presensya sa Ginoo. Unsa man ang espiritu ha? Sa Hebreo 14, dili ba mga anghel, mga espiritu man nagisugo sa Dios aron mag-alagad sa iyang katawhan sa kalibutan? Sa ato pa kanang pito ka espiritu mo kana ang espirituhanong mga binuha na tuwa sa tubangan sa presensya sa Ginoo. Mao kadto ang pito ka mga anghel na suguon sa Ginoo na ipada sa kalibutan. Kinsa man ang usa niini? Lucas kapitulo 1 versikulo 19, ang anghel ni Tobal, ako si Gabriel nga nagtindog atubangan sa Dios nga maoy nagpadala kanako. So kanang 7 angels na 7 spirits na tuas